ugiya, lamdag mga igsuon. Praise God, kung sa may mga plano sa Dios, kung sa may mga praise God katuyuan sa Dios sa atong mga matag usa ka kaugalingon. Atong ipiyong atong mga mata ug mag-ampo ta. Lord Jesus, we thank you God, hallelujah sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios nga diin praise God ining mga orasa makahimo na sab kami sa paminaw sa imong mga pulong Ginoo, tungod kay ang imong mga pulong maoy pagkaon sa among makalag. O sa Lord, nag-ampo kami og dugang bendisyon Ginoo, praise God, hallelujah. Sa imuhang mga pulong, daw imo na nang ipanalangin ang daan. Ang amo lamang giampo kanimo, i-bless mo Ginoo ang imuhang alagad nga mga ministeryo niini. Gamita siya ugad sa makusganong paagi. Ang imuhang kabubuton ugad mo matuman sa iyang kinabuhi karon ug labaw sa tanan, i-bless mo Ginoo ang mga praise God igdulungog ug mga kasing-kasing Ginoo, praise God sa kumakaigsunan karon. Bisan pa man sa nagatanaw sa live streaming karon nga mahimong panalangin imong pulong Ginoo. Tuguti ugad kay imong mga pulong. Praise God mo mga panulti sa mga kasing-kasing karon. Ug amo pa madiscover Ginoo, amo pa mahibaluan, amo pa masayran Ginoo. Nga ano na pa kay mga dagkong plano sa among mga kinabuhi, ano na pa kay dagkong katuyuan sa among kinabuhi. Ug ano na kay mga dagkong butang nga imong giandam Ginoo. Praise God nga imong ihatag kanamo. O sa Lord, among ginasalig, among ginatugyan kanimong tanan. Sa mong gamhanang pangalan, in Jesus' name we pray. Ang tanan ningo, Amen. Praise God. Okay, John chapter 11, reading from verse 1, it says, Now a certain man was sick, named Lazarus of Bethany, that town of Mary and her sister Martha. It was that Mary which anointed the Lord with ointment and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. Therefore his sister sent unto him, saying, Lord, behold, he whom thou lovest is sick. When Jesus heard that, he said, This sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God might be glorified thereby. Now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. When he had heard therefore that he was sick, he abode 4 days still in the same place where he was. Okay, ulog so ta maigsuon sa 39. Jesus said, Take ye away the stone. Martha, the sister of him that was dead, said unto him, Lord, by this time he stinketh, for he had been dead 4 days. Jesus said unto him, Said I not unto thee, that if thou wouldest believe, thou shouldest see the glory of God? Then they took away the stone from the place where the dead was laid. And Jesus lifted up his eyes and said, Father, I thank thee that thou hast heard me, and I knew that thou hearest me always. But because of the people which stand by I said it, that they may believe that thou hast sent me. And when he had spoken, he cried with a loud voice, Lazarus, come forth. And he that was dead came forth, bound hand and foot with great clothes, and his face was bound about with a napkin. Jesus said unto them, Loose him, and let him go. Verse 45 last. Then many of the Jews which came to Mary and had seen the things which Jesus did, believed on him. So I would like to preach this morning entitled, Delayed but not denied. Delayed but not denied. Nalangan apan wala gibalibaran.
Praise God, nalangan apan wala gibalibaran. Praise God. So turn your neighbor, no? O ingna siya na nalangan apan wala gibalibaran. Praise God. Hallelujah. Thank the Lord. Praise God. So nalangan apan wala gibalibaran. Praise God. Hallelujah. So many people nowadays, not only, praise God, unbeliever, but also Christian mga igsoon nga diin adunay gitawag og, praise God, kinaiya nga dili kahulat. Or kinaiya nga kining dili kapaabot. No? Dili kahuwat mga igsoon og dugay. Praise God, kay kining laging maghuwata napaka boring. Hello? Kining magpaabot ang mga igsoon, bumati taong kalaay. Usahay once nga magpaabot mahurot ang atong pasensya. Ug usahay dili ta kahulat o dili ta kapaabot o mo hinungdan nga mangluod na lang ta. Hello? Praise God. So dili nga story mga igsoon. Praise God. Hallelujah. I hope and I pray nga diin adunay mga ingon pa mga patay na nga mga paglaom. Praise God. I pray and I hope mga igsoon nga mabanhaw kini. Praise God. Mga patay na nga, praise God, hallelujah, ingon pa nga mga pangandoy. Praise God, mabanhaw kini. Mga patay na mga igsoon nga mga, praise God, pagtuo. Praise God, pinaagi karon sa mensahe, mabanhaw kini. Praise God, mga patay na nga mga, praise God, pag-alagad. Praise God, wala na kinabuhi mga igsoon. I pray. Praise God, at pagbakan ng Ginoo mga igsoon. So the stories of Lazarus mga igsoon, praise God, hallelujah. So ato diring makita nga diin Jesus receive a word from Lazarus sickness. So si Ginoong Hesus mga igsoon, nakadawat siya ang mensahe mahitungod nga diin ang iyang amigo mga igsoon nga si Lazaro nagkasakit. Hello? Praise God, hallelujah. O diri mga igsoon, praise God, ang iyang response sa dihang, praise God, nagpadala og sulat ang igsoon ni Lazaro, nakaabot kaniya mga igsoon. Praise God, ang iyang response mga igsoon mo ni, this sickness will not end in death. So muli ang iyang ipamulong nga kini nga sakit, adili kini ikamatay. Hello? Praise God, muli ang iyang, praise God, ipamulong. So now, this sickness is for the glory of God. Kining sakita parang maipadayag ang himaya sa Ginoo. Maipadayag mga igsoon ang kahimayaan sa Dios. So this has happened mga igsoon to bring glory to the Son of God. So Jesus' declaration reveals the end of the story. So kung imong sabton mga igsoon ang maong istorya, so gipamulong na daan ni Ginoong Hesus mga igsoon nga katong sakita, dili sakit nga magkamatay. Hello? Praise God. Apan usahay mga igsoon, aduna ba gitawag og mga sakit nga din sa tumunaw-na murag ato nang ikamatay. Murag mag-negative na ta. Murag atong una-una mga igsoon, murag wala na'y paglaom. Murag atong una-una mga igsoon, murag wala na'y kaayuhan. Ang atong una-una mga igsoon, murag wala na'y alivyo. Murag wala na'y remedy mga igsoon o mukonklud ta nga diin mo na'y atong katapusan. Basugin lang ba ikaw mga igsoon kung ang
wala pa natapos mga igsoon sa pagbuhat mga igsoon sa iyang kabubuton sa atong kinabuhi. Walay yawa demonyo mga igsoon nga makahimo sa pagbabag. Walay yawa, walay demonyo mga igsoon praise God nga makapahulog mga igsoon sa katuyuan o plano sa Dios sa atong mga kinabuhi. Atong pagbakan ng Ginoo mga igsoon. So once again, o gani kini nga pamilya mga igsoon, praise God, nakabisita gyud si Ginoong Hesus sa ilang panimalay. No? Nakaadto gyud mga igsoon si Ginoong Hesus sa ilang panimalay. O gani mga igsoon, praise God, sa pag-abot ni Ginoong Hesus sa ilang balay niini, praise God, kini si Marta, grabe ka busy. No? Sa pag-atiman, sa pag-receive mga igsoon unsa kay iyang giandam para sa ilang bisita mga igsoon nga si Jesus. O kini si Mary mga igsoon, praise God, amoni nga babae nga diin tibuok niya nga usa ka tuig niyang hinaguan mga igsoon, usa ka tuig niyang sweldo, wala siya masayangi mga igsoon, praise God, no, iyang gibuak ang iyang perfume mga igsoon, alabaster box. Praise God, iyang gibuak mga igsoon, o iyang gipahiran mga igsoon ang tiing ni Ginoong Hesus. Praise God, o iyang gigamit ang iyang buhok mga igsoon. So, dinhi nga story mga igsoon atong nasabot nga si Jesus Christ mga igsoon gihatagan importansya o pili niini nga panimalay. O dili siya isang hero. Kaila kaayo mga igsoon si Jesus, kang Mary, kang Marta mga igsoon ug kang Lazarus. Hello. So they had a close relationship with him, and the Bible said Jesus loved them. Ang Biblia nag-ingon nga gihigugma sila ni Jesus. Praise God. Atong pakpakan ng Ginoo. But this case mga igsoon, we would expect Jesus to either rush to the house to heal him or simply speak a word of healing. So dili nga story atong masabot mga igsoon nga unta sa pagkadungog ni Ginoong Hesus mga igsoon sa pagkabalita sa pagkadawat niya sa maong sulat nga ang iyang higala nga si Lazarus nagkasakit mga igsoon nga grabe sakit mga igsoon nga murag pwede nang ikamatay. So siguro sa atong una-una si Jesus mga igsoon mo response tayo kay iya kong amigo, iya kong higala, iya kong kaila mga igsoon. Kay ba ko nga si Jesus mga igsoon mo ingon pa magbaton sa siya o kanang ingon pa kanang baslunon ka buton. Hello, nakuha ninyo? Magbaton baslunon ka buton nga di-welcome siya. Praise God, sa balay nila ni Lazarus, na ni Mary o ni Marta. Praise God, gipakaon siya, gatiman siya. O gani ang usa pa katuig nga sweldo ni atong sakop nga itong pamilya ha. Praise God, gibuak lang, giligo siya or gitrapo siya. So, praise God, sa atong una-una, sa pagkadungog siguro ni Ginoong Hesus, hindi nga story nga si Lazaro nagkasakit, ang atong response dayon nga, praise God, si Ginoong Hesus muadto dayon sa balay. Amen? Dato ko pagpakan ng Ginoo. Or, kundi man siya makaadto mga igsoon, ang katong nagda sa sulat, iyan ang tong ingnon nga, sige, balikan dito si Lazaro, o ingna siya nga naayo na siya. But he never speak a word of healing mga igsoon for Lazarus. Apan may pauli mga igsoon ang maong gisugo ni Mary o ni Marta, may pauli mga igsoon nga, wagay, praise God, ingon pa, pulong nga diin na naayo na si Lazarus. O walay pulong nga diin nga musunod lang o muadto, kundili, giingon na ni Ginoong Hesus nga katong sakita, sakit nga dili ikamatay. Hello? Praise God, atong dahi ko na ito pagpakan ng Ginoo. Praise God. Or either way, our expectation of Jesus in this case is to provide immediate healing. Praise God, muna itong mga
giatiman, gipakaon, gi-welcome yun sa ilang balay. So siguro sa ato ang una-una nga, ayuhon dahil ni Ginoong Hesus, si Lazarus. Kay diin, magbaton siya mga igsunog, bastonon kabuguton. Pero atong hinumduman mga igsoon, kung ato lang una-unaon, pwede gini ang buhaton mga igsoon nga iya din ayuhon si Lazaro. Kay nga naman iya mang gihigugma kini nga pamilya. Hello? However, despite their closeness, praise God, and Jesus abused love for them, Jesus stayed where he was for 2 days. Nawa. I need your attention para niyo makuha mong story. Paminaw mo. Sa pagkadungog o sa pagkadawat ni Ginoong Hesus nga si Lazaro nagkasakit, may pabilin pahinuon siya laing duha ka adlaw. Wala gid siya mabalisa, wala gid siya mabalaka, wala gid masamok kay ang una-una, wala gid madisturbo yang una-una nga aduna siya amigo dito nga nagkasakit o ipadadaan siya sulat nga pagtuon siya. Kun dili may pabilin pa gid siya og duha ka adlaw. Hello. Suway ko nung ikaw adunay isugo kada lang sa imong anak. Nya di day ka paminaw kung sa may imong reaksyon. Labi na sa paniudto nga hugasan. Praise God, wa mo tuman, wa mo sugot nga manihapon na lang nya wa lagay mo hugasin ba diraya. Ikaw siguro inahan ikaw man kung sa may imong reaksyon. Nga wa day kutuman. May lag adunay iring dito, nilaga na nasigtila para muna manghugas. No! So dili nga istorya mga igsoon, si Jesus may pabilin pa na hinoon mga igsoon o another duha ka adlaw, laing duha ka adlaw mga igsoon, and he never spoke a word of healing. Wa di siya magsulti mga igsoon. Praise God, sa bisan usa ka tawo lamang nga ang sakit ni Lazaro, praise God, mamaayo. And he did not stop what he was doing. O basa siya muhunong mga igsoon kung unsa yang gibuhat, yang gihimo, kundi nagpadayon siya. Hallelujah. Kaya ito mapagpakan ng Ginoo, at dayon ng Ginoo mga igsoon. Praise God. So dili mga igsoon atong masabot. No, so to understand Jesus' action, it is important to remember that he already knew by revelation what the outcome would be. Nasayod ng daan si Ginoong Hesus mga igsoon unsay sangkutanan, unsay resulta mga igsoon sa sakit ni Lazaro. Iyan nga himalaon daan mga igsoon. Praise God, haliwa unsay resulta, unsay padulngan mga igsoon. Praise God sa sakit ni Lazaro. Amen. Praise God, kato papapakan ng Ginoo. O gani mga igsoon, ningingon pa siya mga tinunan nga let's go back to Judea. Naglangay-langay pa siya mga igsoon. Praise God, grabe. Ya ikaw kuno, kung adunay emergency mga igsoon, di ba ka magpanik diha, di ba ka maratol diha? Hello? Uban lang ganit rin ka na ito, makakita dugo, kuya pa na. Samot na ka ng, praise God, nagpinal na o nagtinga-tinga na. Kung sa mga kong reaksyon diha, di ka ka mahadlong, di ka ka praise God, mabalaka mga igsoon nga wala. No? Kisa may nakakita din niya upuan, nakaatong hospital. Kung nakasulay nga, nabugtuan na si Muhammad. Ingon abaga, o na si mong kamot. Sakop yung pamilya. Karinig, niya ang mata, wala niya ito na sipaw. Ikuti na. No? Sumubati ka, kahadlong, mubati ka. Praise God, upa ka balaka. Praise God, pero diri ka story mga igsoon, si Jesus wagin siya ingon ba madisturbo. Nagpabilin siya mga igsoon sa iyang inadlaw-adlaw nga gimbuhaton, wala siya mga igsoon. Praise God, ingon ba madistract mga igsoon.
Hello? Apan usahay kita mga igsoon kung makabalita tang mga dilimayo, dali kay ta magpanik. Kana lang kay nakadungog ta sa tuang silingan nga gilibang ta o gichismis ta na. Uban di ta kapugong sa tuang reaction, no? Di ta kapugong sa tong pagbati mga igsoon. Praise God, hallelujah. So dinhi nga story mga igsoon. So in the book of 2 Corinthians 1:20, the manifestation of a promise of God may be delayed, but His word tells us, praise God, hallelujah, it is not denied. Siguro mga igsoon, ang pagmanifestar o ang pagtuman mga igsoon, praise God, sa mga saad sa Dios, praise God, sa atong kinabuhi, murag atong tanaw na langay, murag na delay. Praise God, apan ang pulong sa Dios nagpasidaan o nagpahinumdum ka nato nga di yun niya kayang pakyason mga igsoon kung unsa iyang ipamulong, unsa iyang gisaad mga igsoon, iyan yun pagatumanon. Tingnan yung katapat, kung unsa gisaad sa Dios imong kinabuhi, iyan kinang tumanon. Ayaw lang saad ni Brad o saad ni sis, kang saad ni brother o saad ni sister, aron lang na pakyason. But I do believe, kinsabay nakadawat din mga igsoon o mga pagigsaad sa Dios, kung kinsa man diri gihatagan mga igsoon o mga saad sa Dios, nagtuo ko mga igsoon nga iya ginang pagatumanon, nagtuo ko mga igsoon nga mahitabo gyud na praise God sa imong kinabuhi. But God wants you to stop worrying about how long the breakthrough is taking to manifest. Pero usahay mga igsoon, sa atong una-una mababalaka ta, kay dugay tayo. Pero ang gusto sa Dios nga dili ka mabalaka. Kung wala pa man magmanifestar mga igsoon ang breakthrough, ang imuhang praise God ipangayo sa Ginoo, murag tan-aw nimo insenso, praise God murag kalimat yun na, murag layo na kayo mga igsoon, praise God undang lang sa pagkabalaka. And focus on the fact that His promises don't expire. Kung may paguman mga igsoon nga mabalaka ta, ato ka ng hundangon, ato ka ng hunungon, o mo-focus ta mga igsoon, atong itutok atong mga bata, kanin ang iyang mga saad, ang iyang mga pulong, wala expiration. Hello? Ang tanang pagkaon mga igsoon mag-expire. 3 days, pinaka-dugay, kung na mga preservative sa mga igsoon, wala ito na dugay na 7 days, 1 month pa, or 1 year pa. Apan ang mga saad sa Diyos mga igsoon, wala expiration. Ang pulong sa Diyos, wala expiration. Praise God, hallelujah. Mahitabo man mga igsoon nga ma-expire na ang, praise God, gugma na sa imuhang mga uyab. Praise God, ma-expire na mga igsoon lang. Praise God, gugma na sa imuhang mga hinigugma. Apan, praise God, hinumdumi nga ang mga saad sa Diyos wala expiration. Whatever He said, it shall come to pass. Kung unsa man ay iyang gisulat mga igsoon, gipanulti, mahitabo yun na mga igsoon, tuwi lang, no matter how long it takes. Delay does not mean denial. Praise God, ito pagpagan ng Ginoo. So diri mga igsoon sa istorya, balikan na to. So si Mary o si Martha mga igsoon, naglaong yun nga diin pagpa abot nila mga igsoon o pagpadalag sulat kan Jesus, naglaong gini si Mary o si Martha nga muadto gid si Ginoo sa ilang balay. Kay nagkasakit man ang ilang igsoon o suod nga higala ni Jesus. Ning adto mga igsoon si Jesus nga walay nagkasakit. Niadto silang balay ni bisita mga igsoon nga okay ra ang tanan. How much more kung adunay magkasakit sa ilang pamilya?
nga sige lang alas saro, sige ginhawa lang sa diha. Ay nasa putay mong pagginhawa. Sige paningkamot na ginhawa diha kay maabot na ron si Jesus ron. Suod bitaw ta, ikaw suod sa kang higalap. Nasayod ko nga, ayuhon juga. Mamilagruhan juga. Muli lang una-una mga igsoon. O praise God, samtang nga ilang iba na nagsulat, nagpaabot sila mga igsoon nga muadto or musipot mga igsoon si Ginoong Hesus. Apan naabta na lang duhag adlaw wa gyud muadto tulog adlaw mga igsoon. O to make that long story short, naabta na lang nga namatay ang ilang igsoon nga si Lazaro. Praise God! Ang sagana nga namatay mga igsoon si Lazaro, tanawa mong story. Sabta mong story mga igsoon. Siguro sila muna-una nga ano na ito? Ginoong Hesus nga hamong ipanagsulat wa man yun. Siguro mga pag-play, mga pagmahay, ganun mo amang yun siya mo anhis, malay mo sa bayan na hiupsan. Kung sa bayan na pangluuran, ganun, kung sa bayan hinungdan, ganun, wa man siya mo sipot, nga amang mo siyang ipatawag. So muna silang mga huna-huna. Praise God! Apan, praise God, hallelujah, sa diha na nga, praise God, namatay na si Lazaro mga igsoon. Ang ilang pagbati ay daw nga wala ginalipay. Hello? So, kinsa man diri namatyan punumi ka nagmalipayon? Bisang garing hayong mga igsoon, mag-uul mangarita. Gawas lang tong usa ka istorya nga namatyan mga igsoon, nalipay ang mga anak kay para di na maka silbi. O katong mga ilang mga ginikanan mga igsoon nga daghan kayo ikabilin. Pero sa tawhanon mga igsoon mubati kita tagul. Praise God, mubati kita mga igsoon kasubo. So muli na tabo mga igsoon, praise God sa kang Mary o kang Marta. Praise God, o katong hinumduman mga igsoon, basta naata sa dili mayong pagbati, ang outcome sa nurang resulta sa mga igsoon mga negative na. Hello? Praise God, kung sa paminawa mga igsoon, the devil wants you to pay attention to your feelings. Gusto sa yawa mga igsoon nga imong yung tagaag pagtagad ang imong pagbati. Gusto sa yawa nga din kung nagsubo ka, gusto sa yawa nga din magsubo na lang juga. Kung gusto, praise God, kung nagguol ka, gusto sa yawa mga igsoon nga magguol na lang juga. Muna'y gusto sa yawa mga igsoon. Praise God nga diin, mas imuhang kining ang paminaw ng imong pagbati. Nga diin tagaan yun imong pagtagad mga igsoon ng imong pagbati. Praise God, hallelujah. So the devil wants you to pay attention to your feelings. But God wants you to pay attention to His Word. Amen. Jesus wants you to pay attention to His truth. Praise God, hallelujah, because sometimes our feelings mga igsoon na itong pagbati, mupudi ka na ito. Praise God, usay na itong mga pagbati mo hinungdan nga, di nata mo salig sa Ginoo, di nata mo tuo sa Ginoo, di nata mo, praise God, dangop sa Ginoo, gumikan sa itong pagbati, kay frustrated na ta, disappointed na ta, broken hearted na ta, muna nga, praise God, atong pandoyin na atong pagbati, muna mga hinungdan mga igsoon nga, di na kaganahan mag-ikstorya tao, gusto na lang ka magkulong, gusto na lang ka di na magawas sa kulay, gusto na lang ka na nasa kwarto, kay na-frustrate ka, na-disappoint ka, na-broken hearted ka. O nga ng panahon na, nga ng sitwasyon na magbantay ka. Kaya mo na gusto sa yawa. Praise God, halaga nga din mo yung tagaan pagtagad mo pagbati, yan din, di na kaganahan mo ampo sa Ginoo. Di na kaganahan mo dangop sa Ginoo. Di na kaganahan mga isumubasa sa pulong sa Ginoo. Di na kaganahan mag-istorya sa mga anak sa Ginoo. Praise God, di na kaganahan mga igsoon nga muday, muawit diha sa Ginoo. Kaya naman ang imong hatagan pagtagad ang imong pagbati. Kaya na-frustrate ka. Wa na'y ayaw ng kinabuya. Wa na'y paglaom ng kinabuya. O kung sa resulta na ng mga igsoon, ang katapusan na lang, ang yawa mo sa imo.
your feelings. Kay dili pasyon malikayan nga sa atong pagkinabuhi adto natay mga ma-experience o masugatan mga action nga mga dili maayong pagbati. Anak lang gani usahay. No, makarelate ko rin yung mga action. Istorya lang gani nga ang iyang mong pag-istorya murag normal rato. Murag okay rato pag-istorya. Nga murag nataas na ang tono sa imong istorya. Praise God, ikaw nga makadungog nini murag. Kung ano nga kung kamaning ka maga, sa mga kataas ng suko mga. Ya mo na yung kung si mong pagbati. Muna siya na mo, praise God. Imong siya una-una. Praise God kay, muna yung gusto sa yawa. Nga diin ato yung hatagan, pagtagad ng atong pagbati. But, I tell you, unsay gusto sa Diyos mga ekson sa ato, ang atong hatagan, pagtagad ang iyang pulong, ang iyang sugo, ang kamatuoran mga ekson nga atong nadungog, ang kamatuoran nga atong naibaluan mga ekson. So always remember, trust God, even when life does not make sense. Hello? Praise God, because a devout person is not moved by circumstances or the opinion of others. Kaya mga devoted ng mga tao, praise God, ang mga faithful ng mga tao dahil sa pagpangalagad sa Ginoo, di na mapiktahan kung sa may opinion sa uban. Hello? Praise God, hallelujah po sa atong hinumduman mga igsoon. Praise God nga, ato siyang saligan, bisa pa man sa atong kinabuhi, murag tanaw na ito, murag walay ayo. Praise God. So, balikan na ko mga istorya. Praise God. Sagha na nga, namatay na mga igsoon si Lazaro. Sagha na kaabot na kang Jesus mga igsoon nga namatay si Lazaro. Mupay pag-adto niya sa balay nila ni Mary o ni Martha. Hello? Usahay ba? Kanang gusto na rin nga ang atong mga pag-ampo, gusto na rin nga automatic dahil ba? Gusto na ito nga diha-diha na yung Sister Joy Dunggunes Ginoo. Lord, tagaay ko, uyab Lord, kanang matinugano, kanang guwapo Lord, kanang kamao sa mga instrument Lord, nya kanang pagkapinig pagkitino, kanang talayuti o ilong, nya may tandiis, nya kanang hindot og mata Lord, bahalag engineer, bahalag doktor, basta gwapo, no? Na gusto rin ito ba nga ihatag niya sa Ginoo? Wala sugod na kag ampo, na simanahan og ampo, nabuwanan og ampo, wa pa nang gihapon. Na usa ka tuigan og ampo, wa gihapon. Kanus ako ka ni Lord, nagbabayal ka Lord, nga akong edad, nag-anang muminto ka na tuig Lord, nag-anang yung muminto Lord. Gusto na ko Lord nga, magkauyap sa migdugay ka na magkailahan tayo kami Lord ba? Muna ito mga, praise God no, na yung ipon mo na ito isultis Ginoo kay, di pwede Lord nga kanang gitawag og isang linggong pag-ibig. Kay daghan na, daog nga ng isang linggong pag-ibig Lord. Gusto na ako Ginoo nga, before me ma-video Ginoo, before me magkasal, bisag ano na yung 2 years or 3 years nga relationship Ginoo para magkailhan na yung gudbi. Yes. Ani, unay gingon nga, you are entitled sa imong kaugaling mo mga opinion, imong kaugaling gusto. Huwag magbuot mo, kaya ikaw na. Apan, hinong kami, nga ang pagbuot sa muhatag. Ang pagbuot sa mutubang. Praise God, unay usay problema. Praise God, muna nga, dili nga story mga igsoon si Mary o si Martha,
Jesus. Wa gyud mo bisita si Jesus. Nga bisan wala tay dala nga kanabang limos. Bisan wala tay dala nga apuloy. Ang pagpakita lang unta presensya unta ni Jesus mo ilang gikinahanglan. Kaya usahay mo naman yung problema na to. Hello? Problema sa tao karon kung way madang limos, way madang kwarta para ilimos, di na lang sa mupakita. Usahay mga Kristohanon siya, kung na mga banding, kung wagay maiamot, wagay nga mai-contribute, di na lang sa muatin. Yawa ako mawawawawin mo na. Ay sila, may sila kay na bulang buhay, may sila kay na saging, may sila kay na ginamos. Ako wala yun. Muli nga, nag-uol yun mga Exxon, si Merrick, si Marta, kay nalubog na lang si Lazaro, apan si Jesus mga Exxon, wala yun mo bisita nila. Naggunahuna, nagikalimutan naman sa mga itong tawhana. Nga, siguro si Marta, kamay na ba na akong resipi? Kamay na ba na akong andam, luto? Kung sa akong ipuhat sa pagbisita na mo sa balay, i-welcome ka nga malitayon. O si Miri siya una-una, siguro mga Exxon, o magkakauna-una nga, usa ka, tuig doon akong trabaho, nga, oil or ointment or perfume nga akong ipahit sa imo ha? Apan karon nga, nagkinahanglan minimu, wag yun na minimu tagda, wag yun minimu bisita, hanggang nga amo na lang gilubog among Exxon, wag pa juga po pakita. Hello? Kay kitang tao lagi may Exxon, yes, normal lang human nature na to. Nga kung mga yun rin, gusto rin nga, ihatag na yun. Kung mo request na gusto niya, naada yun mga Exxon. Here comes! Nga diin si Jesus mga Exxon, nakarungog nga namatay si Lazaro. Ingon siya siya mga tinunan, sige, atong atuon kay atong pukahon si Lazaro. Kamu na yun ha? Atong pukahon si Lazaro. Ingon ang iyang mga tinunan niya. So, pukahon sa mga gikan sa pagkatulog kay pukahon lang. Wala, patay naman. Praise God. Wala kagit sa mga iyang mga tinunan mga Exxon. May kuyog dito. Kay Jesus sa balay mga Exxon ato sa Pitali. O sa pag-abot yun nila sa balay mga Exxon. Ni Mary o ni Marta. Kining Marta mga Exxon nga nagkapuliki sa pag-atiman kaniya. Misugat tayo ng piyaw-yaw. Jesus, kung diri palang unta ka, amo kang ipatawagan, amo kang ipadadaan sulat nga nagkasakit among Exxon. Kung diri palang unta ka, di unta ito mamatay ang among Exxon. Nanay pa ng balinga mga Exxon. Kasi katuwaan pa ng balinga. Misud siya sa balay. Kaya kisugat ng tulong mga Exxon. Una usahay. Kanabang kita kapugong sa itong reaction ba? Huwas nga na nag-umido na itong mga kasing-kasing niya. At itong mga kasing-kasing na nanaan ka kasuko, na nagkalagot, na nagkapungot. Ang nabi reaction. Muna nga, kini si Marta Maison, wajud kahulat sa balay. Balir Terence, iya yung gisugat si Ginoong Hesus, o iyang gi-flip-flip. Walay sa paminawa ni Ginoong Hesus. Miadto sa balay mga Exxon si Jesus, o dito mga Exxon si Mary. Si Mary nga nagbubo sa iyang pahamot mga Exxon. Dito, praise God. Huwag yan magutan na, asa man si Lazaro. Kung sa gisulti ni Mary, niingunsan nga, Ginoo, di unta sa mamatay, kung di pa ka. Kung sa mong pagpatawag, niyan pa ka, dili unta sa mamatay. So karon, tuna siya sa lubnganan. Karon ko na, tuna siya sa lubnganan. Pero sa ingon, aba, nagtuko. Nahumoy na kanindot ng irin. Kaya nga naman, muni advantage sa mga Kristohanon nga maminaw yung buhali o maminaw yung pulong sa Ginoo. Naging masilsil sa napatakan. Si Marta, tatang na ito gawin. Kaya di, man siya kung mga Exxon ka, yung panatuhog yun ang mga pulong sa Ginoo. Kaya na naman, busy man ka siya sa pagpakabana magsun pag-resipi kang Jesus upon si Mary. Dito mga Exxon, may lingkod mga Exxon sa ilan ni Jesus dito. Kung naminaw, gusto
sa lubnganan. Sige, ato lang doon. Ni action pa rin negative mga igsoon si Mary nga. Ginoo, baho na rin siya kay upat na kaadlaw. 4 days na mga igsoon nga nalubong si Lazaro. O kamo ko na mamatay upat kaadlaw sa may tabo. Mabaho na mga igsoon, maranso na. Nya, sa unang panahon, yes, na ako nabasa sa Old Testament nga na naman dahil nga kanang ining sa tawagan ng ano ng patay. O ang balsamar na dahil na. Siguro ang ilas ang gigamit sa nabalan so asin siguro po. O dili sa mga medisina nga asin ng suka kinilaw na naman din rin. Kung Mumbai yung ahos, no? Sibuyas. Hallelujah. Ato pagpakay ng Ginoo mga igsoon. Praise God. So diri ato babasa mga igsoon nga diin. Praise God si Ginoo Jesus miadto sa lubnganan mga igsoon ni Lazaro. Nya si Mary nga adunay pagtuo sa Ginoo na nakadungog sa pulong sa Ginoo. Praise God, nakatuo pa ba nakasabot mga igsoon sa mga pagtudlo. Praise God, do adunay sa pagtuo mga igsoon apan niini nga sitwasyon niini nga praise God scenario na negative siya mga igsoon kay nagtuo siya kay upat na kaadlaw lagi nga nalumong ang ilang igsoon. Apan muna lagi nga nag-ingon ang Isaiah 55:8, God's ways is not our ways, and God's thoughts is not our thoughts. Say the Lord. Praise God. So, hinumdumi mga igsoon during sa panahon nga ikaw murag madiscourage na, sa panahon nga murag mawagtangan na kag paglaom, sa panahon nga murag mo-give up na ka, sa panahon nga murag muhunong na ka, sa panahon nga muundang na ka, wa ka mahibalo, wa ka masayon nga ang tubag sa imo mga pag-ampo, wa na doon na kayo. Because God's delay is not denial. Usay ang ato mga pag-ampo, ato mga pangayo mga igsoon, adunay pagkalangay. Malangan mga igsoon usahay, apan wala mong pasabot nga gibalibaran ka. Muna nga ayaw pagloon, ayaw kayo ubos mga igsoon, kung aduna kay mga gipangayo sa Ginoo, mga giampo sa Ginoo, na wala pa nimo mabatuni, wala pa nimo manawat mga igsoon, padayon sa pag-ampo, padayon sa pagpangayo mga igsoon, kay maabot ang gitatakdang panahon, ang saktong panahon mga igsoon, nga tubangon ka sa Ginoo. Hanggang ang mapagpakan ng Ginoo mga igsoon. Inumdumi, just because something does not happen when you want it, it does not mean it will not happen. Kaya muna siya itong mga panguna-una. Tungod kay sa kabutang murag, imposible na mahitabo. Usay mo na itong tuwan nga di naging mahitabo. Apan, nangalagad ta mga igsunog gamhanan nga Diyos. We serve a powerful God. Praise God, hallelujah, and all things mga igsoon. Praise God, hallelujah, walay imposible na sa Ginoo. Tanang butang iyang mahimo, tanang butang iyang mabuhat, basta ato lang tuhuan mga igsoon. Praise God, hallelujah. So dili mga igsoon, Mary, Martha, Lazarus. Praise God, sa ilang experience, sa ilang kinabuhi mga igsoon, ilan yung gipakita nga diin ilang gitratar or gitrate mga igsoon si Jesus nga maayo. So nag-expect gidan sila mga igsoon nga in return nga diin malusan sila mga igsoon ni Jesus. Pero diri sa storya, diri sa senaryo, wa gidan diha. Gi tubag mga igsoon, wa diha nga diin gipaminaw ang ilang mga request. Praise God, kunili adunay pagkalangay. Nalangan pa. Amen? Praise God, so don't get frustrated.
Kaya labi na ganang nagtanaw sa mga sa worker sa manginasal nga mukaunay sa gagdagang rice. Muna usay likay-likayan ka. Likay-likayan ka usay kayo. Murang alkansi mo tarin. Uy, ay kung kansa kayo mag-ihap na sa mga trabahantis manginasal, ikapila na rin mong puno. Nya kay wala na kaginsi na kang puno. Nya magita pa kang ika-16. Una nga maglikay-likay na magtago-tago na maghipi-hipi na nga di kakita niya. Nya ikaw na nga magkauna juga ito gina nga magrungkilo juga nga rice pa more. Or katubang mga kanon sa imong silingan diha sa imong magkatapa na itong ginatubos sa imong kagutom pa kay gusto pagkamukaon, gusto gini mong kuhaon na lang ako sa diha, ako sa ning bayloon kay ako na lang kailista nun ikabot atong kon nagdasa rice kundi maghuwat juga dili ko hindi ka mangilog lang kasi nagkatapa niya ilaw praise God sa muna nga atong hinumduman mga igsoon usahay gusto na to nga ang Ginoo mo action mo mutupad dayon muliyok dayon praise God sa ato ang gikinahanglan sa ato ang gusto praise God hallelujah dito pagtakan ng Ginoo. So don't get frustrated when God is not moving as fast as you want Him to. Many things have to align before He can release His best. Ang Ginoo sa mga igsoon, ano na pala siya mga ipang-consider? Kay base niya, sa panahon nga nangayon kang uyab, gusto ka makauyab, and then nakita sa Ginoo nga, pasakitan rin atong lakiha, katong tawhana, muna nga mapiktahan imong pagpangalagad, mong undang na kas pagpangalagad, madiskarin kas pagpangalagad niya, muna nga, di niya ihatag. Sa isa, niya kay ikaw, kay atan-atan talaga kita, Lord, murag muna gining lakiha, Lord, nangay ba yung sign mo nga, Lord, nag-iwag ilong, mo ginang ilong ka, Lord. Niya, labi na pagka, ning kuan na yung awit, praise God, ning render na yung awit, miso ni halan na yung awit, ay Lord, ikaduhang sinyalis, Lord, kamao mo gitar. Nya, ano mo nga, kada Domingo, nisimbo na, kada Merkulis, murabag, halos mapuyo na si Bar, Lord, ikatuluning sa Lord, faithful kay Lord, matinundaanon kay Lord, gusto na dyan, magkauyan pa rin niya, Lord, Lord, maluhi ka Lord, mutang makapansin sa sako. Nya ikaw sa gawa na yung pansina. Magsiginay ka pa, chat-chat. Nya bisa ko ituyog yun, katuaman nito, marabuagi lang yun. Nya mutanaw na yun. Nya, ikaw mo sa Ginoo kay, wala. Murag imong ampo lahi naman. Lord, kung di gini kapansin si Brad sa ako, Lord, hindi na dyan mo simpay ni Domingo, Lord. Ako'y kay tandingan mo sa pagkagabi nga, hi sis, may message pa. Hi sis, pinanapas ka mo. Hi sis. Ikaw kagi, murag, muna gini Lord. Ay, salamat, murag mo rin. Hi Brad. Reply na yun. Nya, kay dili ko naman sa Ginoo, ihatag lang kaya kita sa Ginoo ba ka? Murag mo backslide sa ka. Agoy. Kaya sa dahang nagkauyam na, ilay istorya, mas ipalabi pa ang relasyon nila kasa pakigrelasyon sa Ginoo. Praise God. Muna yung problema. Praise God. Kung muhuwag na ito mga igsoon sa kabuton sa Ginoo, I know mga igsoon, praise God nga, all are kung yung mga igsoon, i-address na lang sa Ginoo. Praise God, dahil ba kung mga igsoon nga, kung nangayo ka best, mas the best pa mga igsoon ang ihatag sa Ginoo. Ang himuon sa Ginoo si mong kinabuhay mga igsoon, basta ayaw lang yung mga igsoon, paglihis sa kabubuton sa Ginoo. Praise God, napagpakan ng Ginoo. Yes, many things have to align before He can release His best. Gusto sa Ginoo ba nga, ay mohang
pasensya, imong pailog, gusto sa Ginoo nga imong pagsalig niya. Praise God, madibilog yun mga igsoon. Praise God, atong hinumduman. God, humans can say another, or humans can say one thing to another. Na ay mga lalaki baya, no? Bantay mo girls, na mga lalaki baya, kapusukin mo saan? May kapusahan nga, sis, ikaw na yun akong higugma. Kay, wanis ko ta. No? Usa na yun akong Ginoo, kinahanglan nga. Usa na yun sa danguyabon mo na nga, sis. Makalaot yun na ako, makasalig yun na ako nga. Wa, hindi, ilain. Usay, umustay ka dahil ang pulong mga ekson mo na, madaot ka. Praise God. Madaot ka mga ekson. Praise God, kaya ano man, ang istorya mga ekson nga, praise God, o ang pulong nga, atong masaligan walay lain mga ekson, kundi ang Biblia o ang pulong sa Diyos mga ekson. Praise God, hanggang ipagpakan ng Ginoo mga ekson. So, balikan ako, ating kumuhin mga ekson. So, samtang, praise God, nakikinabi si Jesus kang Mary, tara, kuyugi ko ato sa diin ninyo bilubong si Lazaro. Huwag tuon man. Paglakaw na, doon ra kayo. Ngayon, doon ra kayo mga ikso ng lugnanan. No? Doon ra, pero sa akong pagsabot ng mga ikso, 3 kilometro. Pero sa ilang panahon sa una, doon ra kayo ni. Hello? Praise God, doon ra kayo sila, mga katugin mga ikso. Ya, usahay ang simbahan nga pertiran doula di kita maka wayo sa kilometro di kita makasimba usahay, no? Mas may pananglagyo kay naa, no? Mo sa mga dugol mo daos ug kansa, no? Sa pag-adto nila mga igsoon, praise God, og imo makita nga hilabihan yun nga gihigugma ni Jesus si Lazaro, gani ning sabaw siya. Praise God, murabang ning utong siya siyang paghilak mga igsoon kay praise God, halila iyang higugma si Lazaro mga igsoon. Apan sa dito na sa lubnganan, unsay nag-ampo siya sa amahan. Oh, nihatsa siya ang mata mga igsoon. Oh, misulti siya, Lazaro! Come forth! O naglain isulti si Ginoong Hesus. Lazaro! Gawas diya! Praise God, ilang ikuha ang mga bato mga igsoon. Ug unsang pagkaunsaan na upat na kaadlaw nga nalubong. Apan sa pulong ni Jesus, praise God, adunay migawas mga igsoon dito sa lubnganan nga dinggit putos o panapton nga puti. Ug giingnan niya na, sige, badbari ninyo siya. Ug ang katong tao nga migawas sa lubnganan, ug ang katong tao nga gibadbaran mga igsoon sa panapton nga puti, mao kato si Lazaro. Hatong pagpakan atong dayon ng Ginoo mga igsoon. Praise God, tanawa mga igsoon. Bisan pa man sa mga sitwasyon nga murag imposible na, murag dili na katuhuan mga igsoon. Apan kung ang Dios mo buhat og milagro, apan kung ang Dios mo himo og milagro mga igsoon, wala kayo imposible mga igsoon. Iya gyud mabuhat ang tanan. Usa karon kung ano na may pagkalangay sa imuhang mga gipangayo sa Ginoo. Kung nag-ampo kag hiling nga hangtod karon, murag imong paminaw, murag wala pa jud katotally maayo. Praise God, ang Dios adunay gikatakdang panahon nga ayuhon ka. Ayaw lang wad-ang imong pagsalig, imong pagtuo kaniya, kadin bisan pa man daghan ka, praise God, kwarta na nagasto mga isun pagpalit og tampal para maayo. Praise God, wala lang ako'y naayo mga isun, pahinumduman ko ikaw, ang atong kaayuhan wala diha sa tambal mga isun, kundi naa sa atong Ginoong Hesus. So mamanong ka karon mga igsoon, samtang ako magatapos mga igsoon. Praise God. When God reveals to you what the end of the story
better. Sa diha na mga igsoon nga ikaw napadayagan unsay ending na nga istorya or unsay panapos na nga istorya or unsay resulta na nga sirkumstansya or mura na nga kasinatian, ang imong buhaton mga igsoon, imo lang i-maintain nga diin magpalinaw ng imong hunahuna. Ayaw kabalaka, ayaw pagpanik, ayaw kagol, kundi tuhuin mga igsoon. Praise God, kung ikaw gipadayagan na sa Ginoo nga moabot gina nimo tubagon gina sa Ginoo. Praise God, hallelujah, imong mga pag-ampo. Praise God, hallelujah, ayaw pagpanik, ayaw mga igsoon kabalaka, ayaw kagol, ug labaw sa tanan, ayaw ka-discourage. Padayon mga igsoon sa pagsalig sa Ginoo, padayon sa pagtuo sa Ginoo, padayon sa pagdangop sa Ginoo. Kay kung adunay pa'y paglangay mga igsoon, apan hinumdumi na wala ka mabalibaran, wala ka mabalibari, o dili ingon nga dili may tabo sa imong kinabuhi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. So once God has spoken to you about the outcome of a thing, and you believe it, never allow what you say to change what you believe. Wow, magaling to. Once God has spoken to you about the outcome of a thing, and you believe it, never allow what you see to change what you believe. Kung ang Diyos mga igsoon nagapanulti na nimo ano na mensahe kanimo unsay outcome, unsay resulta, unsay padulngan ni anak. Praise God, hallelujah. Ayaw tubuti mga igsoon nga diin, praise God, sa imong mga mata o sa imong makita mga igsoon, motoy mag-usab or motoy mag-change mga igsoon sa imong pagtuo. Yes, hallelujah, padayon tang mutuo mga igsoon. Bisan pa man, praise God, ano na tayo mga makita ng mga negatibo, ano na tayo mga madumog ng mga negatibo mga igsoon, just keep on believing. Praise God, hallelujah, just keep on believing. Just keep on believing. Praise God, ano naman pagkalangan, apan, wala ka mabalibaran mga igsoon. Usa karon samtang mga biyo kasi mong mataw magataas imong kamot. Hallelujah. You need to know God has heard your prayer. Kinahanglan nga imong mahibaluan nga diin ang tanan imong ginaampo mga igsoon nga duhog na sa Dios. Ang tanan imong mga prayers mga igsoon nakaabot na sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, dinubog na mga igsoon sa Ginoo. Yes, you need to know God has heard your prayer, that your answer, your deliverance is on the way, that your blessings is on the way, that your healings is on the way, that your breakthrough is on the way. Hallelujah. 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 It doesn't mean mga igsoon, God's delay is not God's denial. Wala magpasabot mga igsoon tungod kinalangan man ang Diyos sa pagtubag o sa paghatag o sa pag-provide mga igsoon o sa pag-praise God, hallelujah, tubag sa imong mga pag-ampo. Wala magpasabot mga igsoon na dili na ginamahitabo, praise God, dili na ginagihatag mga igsoon, hallelujah, praise God, hallelujah. Tuhoy lamang ang Ginoo mga igsoon. God singabot na, praise God, your healing, your deliverance, your breakthrough is on the way. Even though you've been, praise God, hallelujah, abisan pa man mga igsoon, tanangin mo nga murag, wala bang yung tubag. So, ang manifestation mga igsoon, praise God, sa imong tubag, murag tanangin mo, wala bang
Napaka-importante mga igsoon nga di kita mo give up mga igsoon, haleluya, sa mga saad sa Dios. Ato gayon mga igsoon nga kuptan, ato gayon nga lauman mga igsoon ang saad sa Ginoo. Bisan pa man, yes, haleluya, ikaw karon nga nagapaminaw, murag taon-taon na ka discourage, apan pila na kaduminggo nimong simba, wala pa jud ka na dasig pagbalik, wala na present pa jud ka na revive pagbalik, wala na jud ka naka-receive sa Holy Ghost o nakatagamtan pagbalik sa presensya sa Ginoo. I tell you, praise God, hallelujah, praise God, dili pa ang tanan. I tell you, sa panahon o sa moment mga igsoon nga murag mo give up ka, mo hunong ka, mo undang ka, mo quit ka, mo na panahon mga igsoon nga nagapanuktok na, nagakadool na mga igsoon ang imong mga kipangayo, ang imong giginahanglan, ang imong mga ginaampo. Come on. Don't give up on God, because Jesus has never given up on you. Many times na discourage, many times na nabugnaw, many times na mga igsoon nga first nga naka-encounter o naka-experience or mga dagkong mga problema, dagkong mga pagsulay. Apan hinumdumi nga wala mo bitaw ang Diyos din, wala mo buhay ang Diyos din. Padayon siya nga nag-aatiman kanimo, padayon siya nag-supply mga igsoon sa mong Panginoon adlaw-adlaw, padayon siya nag-proteksyon kanimo, padayon siya nag-encourage kanimo, o padayon siya nag-comfort kanimo mga igsoon. So unsa ka nindot mga igsoon, praise God, ganyan sa tanang panahon ang Diyos mga igsoon dili gyud mubuhi diri nato mga igsoon as long dili na mubuhi niya, as long mga igsoon mo padayon ta sa pagsimbaw sa pag-alagad niya, ato pa ma-enjoy ang mga panalangin, ato pa ma-enjoy ang iyang grasya, ato pa ma-feel mga igsoon ang iyang gumba, o ato pa madawat mga igsoon ang atong mga pag-ampo mo sa ayaw o hulong, ayaw talikod, ayaw undang, bisan pa man ang kaaway, ang yawa mga igsoon, muhupog nimo, mudjas nimo mga igsoon, apan hinumdumi nga diin ginigugma ka sa Ginoo, hinumdumi nga Ginoo maluluyon kanimo. Mount hallelujah. Yes, Lord Jesus, thank you God for loving us with your everlasting love. Sa lahat ng Ginoo, nga rin mo kaming gihigugma, sa walay kinutuban nga gugma. Daghang panahon Ginoo, nga kami ugan, haleluya, nabunaw. Kami naluya, kami Ginoo nang pagkanuna-una na sa pagsibog, pag-atras sa pag-undang sa pagpanalagan kanimo. Apan adlaw-adlaw Ginoo, among namatyagan ang imong gugma. Adlaw-adlaw Ginoo, among nasinati ang imong gugma. Adlaw-adlaw Ginoo, among namatikdan na nagpagnimo ang imong gugma. Hallelujah. Hallelujah, come on. Yes, come on, hallelujah. You made plans for us before the world began, and you are committed to those plans, Lord. So as we walk out our life's purpose, my life's purpose, I keep my eyes stayed on you. I keep my eyes stayed on you. Bisan pa man Ginoo, adunay mga panahon nga ang katuyuan nimo, ang purpose
Lazarus. Imo akong gihigugma, imo kami gihigugma. Sama sa imong paghigugma ka Lazaro, Ginoo. Hallelujah. Yes, you hear my prayer like you heard the request of Mary and Martha. Ingon nga imong gitubag si Mary o si Martha, Ginoo. Praise God, hallelujah. Nga din, banhawon o buhiyon si Lazaro. Mausa na among pagtuo, Ginoo. Hallelujah. Praise God, on sabay. Praise God, hallelujah. Praise God, mga patay na ng mga damgo, mga patay man ng mga pangandoy, Ginoo. Mga patay man ng mga ambisyon, o mga patay man ng mga plano. Praise God, hallelujah. Nagatuo kami, gano na'y pagkabanhaw karon. Nagatuo kami, gano na'y pagkabuhi karon. Lord, dili din mo sugot, nga mga sayawa, nga mong kinabuhi. Dili din mo sugot, nga daong sayawa, nga mong kinabuhi. Dili din mo sugot, Ginoo, nga panamas-tamasan, sayawa, nga mong kinabuhi. Kundi amo kang tumanon, Ginoo, amo kang alagadan, Ginoo, amo ka, o God, hallelujah, nga ipayaon, Ginoo. Come on, hallelujah. Come on, yes, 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 yes. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come on. Wala pa mahuman ang Ginoo. Wala pa matapos ang Ginoo sa atong matagusan ang kinabuhi. Panayon siya na nagapamuhang mga igsoon. Panayon siya na nagapamuhang sa atong mga kinabuhi. Praise God, ayaw lamang. O God, ayaw lamang ang bunong. Yes, bisan pa man sa Juan, pamangyan, o bisan pa man sa muna una, o bisan pa man sa muna kita na muna, wala na itagos kalauman. Panayon sa paglaom sa Diyos. Panayon sa pagsalig sa Diyos. Hallelujah! Come on. Yes. Matinud-anon ng Diyos sa iyang mga saan. Matinud-anon ng Diyos sa iyang mga saan. Yes. He said, I will bless you. He said, I will love you. Hallelujah. Praise God, hallelujah. Muning-ingon sa Ginoo sa imong kinabuhi, sa imong kaugalingon. Panalanginan ko ikaw, paguran ko ikaw, higugmaon ko ikaw, proteksyonan ko ikaw, panalindan ko ikaw, ubanan ko ikaw, pagaluwason ko ikaw. Praise God, hallelujah. Hallelujah, come on. Jesus. Yes. Yes, hallelujah. Don't ever think, brethren, kadiin, taon-taon naman, o dugay-dugay naman yung mag-iampo. Kamurag wala gyud, katumanan o wala gyud, katubagan, itasilpin nga dili na may tabo, o dili na gyud mo madawat mga igsoon na katubagan sa imong mga pag-ampo. Yes, hallelujah. Delayed but not denied. Na may pagkalangay. Praise God, apan. Wala ka. Bali-bali mga igsoon. Praise God, hallelujah. Ano na may pagka? Praise God, aperya. Ano na may pagka? Delayed mga igsoon na paninong-numi. Nga imo kayong madawat. Imo kayong mabatunan. Imo kayong maangkon. Pasalamati na mga Ginoo. Just be at peace. Praise God, hallelujah. Be at peace lang kapatid. Praise God, hallelujah. Come on. Come on. Bisan pa man kaninyo karon, mga young people nga natupag na ang Ginoo. Sa Ginoo ang inyong mga pag-ampo. Ano na ba'y mga dagkong utang? Ano na ba'y mga kadalahang utang nga ipasinati sa Ginoo nimo? Praise God, hallelujah, come on. Yes, matinud-anon ka. Matinud-anon ka, Ginoo. Matinud-anon ka sa imong mga saan. Matinud-anon ka sa imong mga pulo.
Praise God, tuo ko karon. Praise God, nga mabalik ang imong kadasig sa pagpangalagan sa Ginoo. Nakatuo ko karon nga mabalik ang imong talipay, ang imong kainit sa pagpangalagan sa Ginoo. Come on, hallelujah! Praise God! Hallelujah! Nakatuo ko karon. Praise God! Hallelujah! Nga mahimukan, gusto na po pagbalik. Ano na po kayo ikong kusog sa imong pagpangalagan sa Ginoo? Ano sa pagkatubag sa mga problema, mga pagsulay? Hallelujah!